Di, mag-deliver lang mi sa cake na yung i-order. Oo, ma'am. Kerlinda sumabat. 3,900 ang doon niya. Patay! Ala, ikaw na, imuha ba yung pangalan diri, ma'am? Deliveran ni Samua. Wala din ka na-inform na deliveran sa cake ka ron? Wabi bayad ano. Ay, wala din nakakuha si Moa na na-cake na maabot si Moa karon. Na-surprise kung anong naa. Ano na? Imuha biya ni ma'am, bera na, 3,900. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at takayin? Dili man ni pwede ibalik, ma'am, kay matunaw naman eh. Nag-order, okay? Yes, ma'am. 2-layer na cake. Kunya, ma'am, saan man na to? Balik na lang na doon. Ha? Kasayang po na May bayad. birthday man daw ni mo karon. So, tanaw lang na to, ma'am. Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayak. Surprise! Kantahan ka na mag happy birthday ha. Ala, oy ka. Very good, Bani. Love you. Okay, blow the candle, ma'am. Happy birthday! So, kabalo na ka, ma'am, kasi nagpadala ni. Kinsa man anak no. Na siya yung message. Video message Send your yan. message, ma'am. Amo ipakita sa imo ha. Sus. Salamat yun sa mga kaanakan. Mayroon yun din ng anak tagdaghan. Hi, Ma! Ay, salamat! Wish sa imuha nga tagaan pagtaas nga kinabuhi o good health sa Ginoo, Ma. Salamat! Ako, Ama, unta happiness sa imuhang kinabuhi, unta salamat pud kayo sa tanan, Ma. Sa tanang pag-antos nimo sa pagbantay sa among mga anak, Ma. Wala mami ikahatag sa imuha nga labaw pa sa imuhang sakripisyo para sa among anak. Ma, salamat kaayo o love kaayo kas namo. Ay, salamat! Happy birthday, Ma. Salamat mga anak! Love you, Ma. I love you. Salamat! Okay. Salamat kayo. Matay lang message, ma'am. Ali, ma'am. Diwis. Oh.
Birthday wish nimo sa imong igsuon. Nagaan siya mayog lawas, pabuton ko sa laing katubigan. Kato lang? Birthday wish sa. Message na ko sa na maayos siya lawas. Katagan pa siya, taas na kinabuhi. Ikaw po, sir. Maura gyapon to ma'am, mga istorya na mga sa ko igsuon, isa kayo. Ang amo lang, happy among mama, mao na gina. Happy. So kay ma'am sir. Ambit din ako, birthday saya ha. Oh, birthday wish. Ako nga. Ataga mo ta mga dugay pa mga tuigan, kailangan katuigan sa birthday. Isang kiss naman dyan, sir. Kiss daw sir, kiss. Kiss, sir. Ma'am, sa may message nimo sa nagpadala sa imong mga anak. Dako jud kay ko pasalamat sa akong mga anak nga nakaunaw pa jud ay sila sa kuwawa jud ingon nga nakalimot jud sila sa akong birthday. Na surprise jud kayo ko. Ay, salamat kayo jud. Salamat. Kato lang. So, kato lang. Na, brisa ma'am. Wow!